Mga buntag, kabisayan ng Bindanao, labi na sa itong suking tigpaminaw, din sa naginosarang sibyaanan sa mga mamumuo. O okay, kinang programa sa kahinan, sa Ramon Awitis Foundation Incorporated, ang pagtuki. O okay, kini yung lagad sa pagtuki, Tat Samson, makiguban kinyo sa usok oras pagpanuki sa mga isyo nga may kalabutan sa kalambuan. Mahigala, Abril 25 karon katapusang Sabado sa bulan sa Abril, o gang atong pag o ang atong hot issue karon nga uh, Sabado mao ang kaplag at 450. So mao kini mga higala ang ato ang uh, pag pagaisgutan unya uh, part sa ato ang programa karon ang ato ang Barang Garbo segment no. So mo kini ang uh, atong uh, pag pagaisgutan ug atong tukion karong buntaga unya uh, sa gihapon amo mong gi Uh, Awhag no sa pagsunod kanunay ni atong programa unya mahinaut on sa mi nga uh, kamong ana sa Kapiskay diha sa inyuhang tagstagsa ka uh, puluyanan diha sa yung tagstagsa ka uh, panginabuhi no mga higala so once again good morning no labi na gud sa atong mga suki kayo nga uh, na sa uh, lain-lain isla o probinsya sa Leyte sa Bohol sa Negros no sa Siquijor sa pipila ka bahin no sa Mindanao area ug masad man sa Dinis ang mahal na probinsya sa Sugbo. Sa ato usab nga uh, mga suki nga nagsunod kanunay eh, no diha sa Lahog sila si Remy ug diha to sa uh, kining uh, tinaan naga no sila si Papa Natoy o si Mama Bibi og mga silingan no sila si Rene og uban pa diha nga nagpalibot ug sa ato mga kaigsuonan ug mga ka uh, kahigalaan no ato mga opisyal diha sa mga kalungsuran no sa Camotes Island o sa Bantayan Island. Once again, mayong buntag no kanatong tanan. So nining ato ang pagaiskutan karon kuyugan ta sa duha nato ka uh, mga guest no. Uh, si Reverend Father Harold Renturia no ang kasamtang executive director sa 450 Uh, kaplag, no? Og si, uh, dr. Jocelyn hira, no? Ang kasamtang exec executive director, sarafi culture and heritage uh, unit, mga higala. so the year 2015 marks the 458th year commemorating the kaplag or discovery of the miraculous image of santo nino, the oldest religious relic in the country. aside from this, Also, this year is the 450th anniversary since the Augustinians, no, the Augustinian uh, fathers arrived in the Philippines, and the 50th anniversary of the Santo Niño Church life as Basilica Minore. With this year's theme, Santo Niño Hope of the People, no, Santo Niño, ang paglaum sa katauhan, Uh, numerous cultural and historical activities are lined up not just to remind people of such significant milestone in evangelization and christianization of the only catholic nation in asia the celebration also aims to further strengthen no, pagpaligun sa atong towards the holy child among the activities lined up for the grand celebration are the novena masses from April 19 to 27, no? so aduna mga novena nga paghihimo so sugod sa Abril disno ibigat sa Preceding the ninth day novena is the fluvial procession from Saint Joseph's Shrine in mandawi City to the Pilgrim Center and a grand reenactment of the Kaplag and of the arrival of the Santo Nino. So finally, on the 20th, a solemn procession will take place and will immediately be followed by the Pontifical Mass. So, Kaplag, nonetheless, is more than just a celebration of discovery, but it is also a thread that waves us together in our identity as Filipinos. So, alang kanimo mga higala, unsa Kaplag? Do you have any miracle story on Santo Nino? So mo kining mga higala nga tuang uh, pagasiran gikan sa atong mga guests no nga kuyog nato karong uh, buntaga haron atong masayran gikan nila unsa gining kaplag unsa may kalabutan ini sa atong uh, history unsa may kalabutan sa atong pagka being uh, Christians no Uh, so mo kana siya ang atong pagasayran mahigala kuyog sa ato ang mga bisita. So amo mong sa pagpadangat sa inyong minsahi pinagi sa ato ang uh, pagtuki uh, hotline. So ang mga numero 2561679 o baka sa 2555754. Again, 2561679 or 2555754. Ngato ang pagtuki mobile ang numero 0932 8487293 848 7293 Again, 0932-848-7293. So, muna mga higala, ang ato ang mga numero diin, makapadangat mo sa inyohang mga say-say uh, usab, no? mga kasayuran usab, ug mga kasinatian sa Batang Hisus nga uh, si Senior Santo ninyo. So, diay mga higala, no? 450 na katuig. No? Diin atong gi-celebrate, no? o gi commemorate no ang kanang gitawag kaplag ang kaplag mo kana ang pag uh, kay nawala man na no base sa history mo reshag nawa no pila ka uh, tuig ato na i karon sa atong mga bisita unya nakit-an siya mga higala so mo na nga sugod so ato hangtod karon ika 450 na katuig so you can just imagine no pila na ni ka ka ato ang mga nangagi no nga mahinirasyon mga higala unya sa day mo sa si siya uh, gidugayon sad no uh, nining atong pag celebrate usab sa 450th anniversary mo sa ni ang pag abot sad no sa mga paring agustino no? dinhi sa ato pilipinas gani sa wala pa magsugod no ang ato ang programang pagtuki uh, aduna gyoy programa no ang atong istasyon sa DYLA before pagtuki uh, siguro inyong nadungog nga nagisgot kini siya kabahin sa kaplag kabahin sa celebration mga higala so in fact nadungog ninyo kaganina ang mga activities no nga line nga gi line up no para sa celebration mga higala so gisugdan ni atong Abril 19 no or ugma So sa adlang Domingo unya taposon kini siya sa uh, 28 no nga prosesyon. So apan ini ka 27 no giskutan ka ganina. Usas mga kwan no. Uh, guman sa 9th day novena adunay fluvial procession from St. Joseph's Shrine in Mandawi City to the Pilgrim Center. No? So sa to pa, ni atong ni Aging Domingo Gisugdan, no, niya, tapuson sa ni siya karong umaabot sa nga uh, 28, no? Martis. So naanay mga activities nak ka-line up mga nahigala. So kung buot mong uh, masayod ni na, pwede mong bisita no? sa ito ang uh, simbahan diha, sa Santo Niño. Unia, kung buot sad pag nga, kung bot, mo, gi-announce po ka ganina Kung buot po mong mo, makaangkun uh, makaangkon og mga remembrance mga higala labi na gyud katong naay mga libro no nga gisgutan ang history sa kaplag ug uban pa hala uh, adto mo sa, sa simbahan no sa Señor Santo Niño. okay ya mga mao sa mga higala ang magpasalamat po ta no sa maong celebration sa mga grasya pod nga atong nadawat no so mo ra na mga higala nga nag-usa ka na to, no? kini atong relihiyon nag-usa ka na to. Labi sa mga kristyano ug mga katoliko, mga higala. So, nining uh, no? kasagad, kasagaran sa ato ang mga kaigsuunan nga uh, katoliko, mag-celebrate ni ining maong uh, adlaw, mga higala. So, ang pangutana ikaw, usa uh, o sa kabaka devotee, no? So, kana mo na niyang higay na sab nga ato na sang i padayag ang ato ang pagtuo pagmahal ngadto sa balaang bata no nga si Jesus nga si Señor Santo Niño, mga higala so dili lang kay panahon lang sa kiniro nato isa ulog apan panahon sad sa abril no mo sad ang commemorate sa kaplag mga higala So nindot kayo ni eh, kay atong masumpay uh, sumpay no ang history mga higala ang kasayuran kabahin sa bala ang bata no nga sa 450 ka tuig na no? baka sobra pa nga kuyog ka nato no diha sa atong pagtuo so panahon sa mga kalisdanan panahon sa panginahanglan no hindi ginato dayon makalimtan no, sa pag uh, pangayo dayon sa panabang. O no? usab panahon usab nga magsaulog kita sa atong mga birthdays uh, o ubang mga mga naangko na to, nga ng mga kalampusan. Uh, dayon ato dayon sa Santo Nino o magpasalamat. No? O magpasinulog dayon kung adunay pasalamat. No? Ngayon o inyong mansab. No, ang pagpangayo og uh, blessings and graces nga atong gikinahanglan so mao na mga higala meaning nga uh, ato ang uh, karon sa pagtuki atong tagaano og higayon no ang paghisgot no kabahin sa kaplag nga mao'y unang parte sa ato ang programa unya inig kahuman sad ni ana mga higala ato sa ding ipasupot no ang ato ang baranggarbo segment nga makuyog nato mga higala ang uh, mga opisyalis no? sa barangay Pitos no dinhi sa dakbayan sa Sugbo mga higala so atong sayran gikan nila ang ilang mga ikapasigarbo no ang ilahang mga mga nabuhat didto mga higala nga mga kalambuan no so atong sayran na ang ilahang mga best practices and experiences no? sa ilahang mga programa kuyog uh, yeah, kuyog ganta ni ana ni pagtuki ruksan mga higala no nga maoy nagpahigayon didto sa atong interview no sa atong mga opisyal sa barangay pitos mga higala okay so tagaan sa nato before no nato ma istorya nga to ang mga bisita tuguti yun ako sa pagpasupot ni importante kayo nga mga mga announcement no for your uh, seminar and training needs contact Eduardo Abuitis Development Study Center at 35 Lupisina Street at 4187234 local 108 it has function rooms and plenary hall with wifi connection Eduardo Abuitis Development Study Center where meeting of minds take place By the way, Mahigala, ang atong uh, episode sa Pagtuki, no? available na siya online. Simply log on lang sa www.rafi.org.ph at so, mabati ninyo ang podcast, Mahigala. And to promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Baranggarbo. In Baranggarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together. For their community, if you want us to feature your barangay, or if you have another outstanding outstanding barangay, contact us at 4187234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. A community is open to all interested members of the academy, youth social development groups, the media and the general public. Those interested can register at sttp//community.org.ph/ and uh, some of the recent topics of community are on how to become a modern day hero. Youth's role in nation building and are we ready for the new normal? For inquiries about community, you may email at or ph at gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com slash rafi.org. So mokanak mahigala ang, uh, atong mga ah uh, ipasupot ng mga announcement. No? So, og usab diay, alang sa inyong mga comments at suggestions, call the Pagtuki Hotline at 2561679 o baka sa 255754 or send them to Pagtuki Mobile at 0932-848-7293. No? Alang sa inyong mga komento o pa pang mga suggestions alang sa pagpalambu. No? So, pagpanindot pa sa itong programang Pagtukik, mga higala. So, maukini ang mga importante ng mga announcements. Nya, yeah, uh, once again, kuyo gimin ninyo sa ato ang uh, diskusyon. No? Kabahin sa kaplag, mga higala. Alright? So, mao no? Uh, by the way, mga higala, uh, nining ato ang uh, adlawan no Magkita na to paritas sa pag-isip-tisgut sa uh, atong panahon no uh, ma atong mabati o atong ma-experience na kainit ng higala so muna nga sa atong pag-celebrate sa kaplag, no? labi na sa mga procession o mga activities no nga expose kayo sa kainit so muna nga kitang tanan no ka kanunay og mga Uh, pang pangproteher og tanan no pagdala og uh, tubig mahigala no haron ma proteksyonan kita no sa kainit mga higala okay daghan ba kayong mga ipang line up na karon nga mga activities no no not pag commemorate na to sa kaplag mahigala so mo na nga uh, amo mong duman, ng nga kanunay no ang uh, protection labi ni God sa panahon na to karon kay uh, grabi kaayo no kainit nga higala so once again amo mong gi dapit no kung buot mong masayod no kabahin yun sa kaplag uh, amo mong gi awhag no sa pagbisita dito sa Senior Santo Niño Parish no uh, sa simbahan ngayon mismo aron inyong uh, hibawan no ang mga kalihukan so nagsugod ni ni atong naging Domingo uh, Abril 19 og matapos po ni mga higala sa Abril 28 adlaw Martes kana no so adunay mga reenactment flu fluvial procession nga sama usab nga atong masinati panahon sa sa uh, iniro mga higala no panahon sa fiesta So, mao kana ang atong ma-experience um, within the week. Labi na kita mga katoliko mga higala. Nga kanunay nga nag uh, nagmahal, no? Nga atong deboto, no? Uh, kang Senior Santo niyo so nining mga panahon na atong uh, mahibawaan mga higala. Okay? So, kuyo ganta karon nasa linya si Father Tito, no? Na uh, usasan ni sa atong suki sad, no? sa dinhi sa uh, programa nga uh, usa sa mga nangupod sa uh, Santo Niño uh, Foundation. So, na nasa linya si Father Tito. Okay, Father Tito, mayong buntag. Mayong buntag. Father Tito, uh, once again, welcome no sa ato ang programang pagtuki. Unya, nining ato ang pagisgot karon uh, Father atong isgutan no ang pag commemorate no, sa kaplag no, sa ika 450 no katuig father Father una sa tanan uh, unsaman, unsa man ka importante no labi na kita nga mga religyoso, mga katoliko o kristyano, nining atong pag commemorate -kum sa Kaplag Okay nining ato ang pagsaulog nining Kaplag sa 450 nga kasalugaan okay nining uh, especially labi na sa mga Agustinos no Mau kini ang pag-abot no sa mga unang wave no the first wave of missionaries sa mga Agustin So mahigala no atong uh, balikan karon ta si Father Tito mga higala kay naputol ta no So iyang naisgutan, no mau kini ang mga panahon sa pag-abot no sa unang grupo sa mga misyonero mga higala nga Agustino dinhi sa Atua, no sa Sugbo. So dito na po to ang tong istorya mahigala ni Father Tito at tong paningkamutan ug no? pagpaningkamutan nato nga ma reconnecta no. Ah uh, ug balik kang Father Tito so kinyo mga higala. Kung wa ko masayop siya mo executive director no sa Santo Nino ah uh, Okay, na Balik na balik ta ni Father Tito. Father Tito, sorry kayo ha, naputol ta. Okay. Uh, Father, kato, uh, unsa ka importante, labi na nato nga mga Kristiyano o Katoliko nining atong pagkumemorate sa kaplag. Okay, so actually ang pinaka akong balikan no, ang una siguro maingon nato na significance ni kasulugan. Ang kinikaplag, ni ang pagka-discovery, napaka-kaplag, no? mhm. Mm sa imahe, no? sa original na imahe ng Santo ni Juan Camus, no? ito ng Spanish na sundao, na mm -hmm. na mauni ang original na, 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 na imahe na na ka <laughs> di pangalagaan sa kwa, no? di sa mga Agustinos uh, for 450 years. So, di No, this is in, uh, in the sense this is historical and for the Cebuanos spot, no? Mm -hmm. sa sa so, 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 nasod, no? not only for for Cebuanos, but this is the oldest na ngon nato na pinakakaraang ang uh, religious icon, mm -hmm. no? A Catholic icon, uh, Christian icon sa sa Pilipinas. So mao ni ang di discover Uh, uh, if you re recall uh, 44 years earlier sa so 1521 muna ang imahe ng gihatag ni Magellan sa kang uh, ano kagha humabon mm -hmm. so so so, uh, so uh, sa to this is a historical historical event at the same time we would say that this is also the beginning of 450 money ang sinugdan sa sistematikong ebanghelisasyon sa uh, nasod kay atong pagtunang paghatag sa ato uh, ang imahe ni Santiago ni Magellan sa kang Raho Mabon uh, namatay remember na, di ba namatay si Magellan mm. you know? he, he, was uh, killed by by Lapu Lapu so between that period there was no uh, systematic or there was no walay evangelization to ni Tabo that's, that's the reason why na murag gitago lang to sa usa ka usa membro sa mga pundok sa mga ira humabo no? ang tinuod mm -hmm. sa sa mga kasila pagbalik ni ni Miguel Lopez de Legazpi ang mga Agustino si Father Ordoneta ug pang mga mga Agustino so before the, the six years uh, is the beginning of the systematic evangelization of uh, sa That's why in 1965, no, ang ato uh, ang, uh, ang uh, through the Papa Legate, no, uh, we declare niya ang as the as uh, the fourth centenary of our uh, Christianization. Mm -hmm. So that's why mo kena ang pagka pagka ni in 450 years na pagkakaplag, no. Mm -hmm. So, mo na ang kwan mo na ang and i would say that is also connected no connected food na siya sa atong kasalugan sa sa sinulog no sa yes. uh, sa ato ang fiesta senior yes. because that is also the 450th fiesta so di kaplag no ang ang pagkalahi siguro niya na is that ang ang kaplag aduna specific na date it is April 28 okay ang kasalugan sa fiesta senior at Third Sunday. It, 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 it is a liturgical, no? It is a liturgical celebration ang ang festa siyono. Apan ang kaplag is a historical event kaya mo na siyang naitabo sa April 28. Okay. So that that's the difference. But said, but it, it is still the same celebration, po, no, mm -hmm. the devotion we we're acknowledging the devotion to the to the Niño, But this time there is a historical component, meaning ato ang katulugan aside from the the big celebration the ku celebration sa Pista Senior uh, matag uh, matag Enero no so kana ang para kana ko ang kan no at the same time uh, na na ang pagkakaplag sa sa Santiri sa ato ang mahal na Santiri niyo sa ating original na Santiri niyo ang maupod, sa, uh, ang pag, uh, pagsugod sa sa pag-anhis ng mga unang wave sa mga Agustinian, mm. mga mga misioneros sinasagsiyan nila from from when the Agustinians arrived, then the, the, next waves of missionaries come in, no? the, the, Jesuits, the uh, Recollects, the Dominicans, the Franciscans, okay. so nung po na siya when, when uh, beginning in 1565. Mm -hmm. Siguro isumpa yes. ko pagod, isumpa ko siguro araw na ano na makonek na nato. Uh, Karong tuyo po is also the celebration pag sa ulog sa sa golden jubilee no golden an anniversary sa basilica isip basilica kasi so ito so ang ang tawag sa basilica is uh, ang simbahan sa San Agustin no mm -hmm. when it was declared as the first basilica in Asia no ah okay. uh, San Tirio so the na siya as the Basilica del Santo Niño minor basilica minore del Santo Niño de Cebu mm -hmm. so we are also celebrating that milestone in tuiga the 50th anniversary of of the church as the first basilica in Asia in, in the Philippines. So may untang po nga uh, Father Tito nga karong tuiga grabe gyud no ang celebration kay duha. Yes, duha. Duha po. Duha ka dagko kayo nga celebration. Bitaw, yes. Oo. Oh, yeah. And uh, yeah, we are humbled in a sense. We are humbled that uh, the Augustinians is participating in this very historical event. Mm. That uh, in one way or another, we, we have uh, we have, we participate we, we have a small contribution sa pag uh, pa sa pag uh, participate sa evangelization and the christianization of the Philippines so that's why we, we can say to certain to a large extent that kita ang pinaka mga uh, ang pinakadako ng Catholic population din bahay na sa kalibutan. Mm -hmm. Father Tito, uh, sangan nga kaplag kung atong basihan ang ang history diha ba higayon nga nawa ni niya nakit unsa man gyud ang ang Ay, ita, ita, uh, ita, ita, atong ita, pagsabot ita, ni ita. ni father uh just right. like what i explained uh, earlier it was it was nakaplagan sa because for uh, about uh, 40 years or, or more no since 15 uh, i explained roughly 50 mm. niya one si magellan So, gidaanan natin eh, ang niya, ni ang kantilin dihatag gihatag ni sa Kwan, no? Okay. It was already given to uh, to Raho Mabon, no? Okay. So, ni Anang Bahina, eh, and as I said, si Magellan, Mag Mag hindi patay ni Lapu-Lapu, yes. kung gobal pa niya mga sundao. So, nangihunong, no? Nihunong, to a certain extent, nihunong ang ang Christianization or rather ang katikismo tungo na panghitabo no? tungo na tungo panghitabo so, okay. so after 41 years well, pero atong ato di ay na imahin wala di ay to be kwan di di ay to sa mga kwan sa mga mga natives mm -hmm. okay nasabta na A na hangtod to. yes so, hangtod pagbalik ni sa second wave sa mga mga kasila okay. No, uh, through uh, with uh, with uh, Miguel Lopez o ang unang mga ang unang mga Agustinos na mga kaparia no pina, pinangunahan ni Pad, ni Fray Andres Jordaneta okay no na siya ang dito dito nakaplagan no sa usa ka di ba kanang uh, encounter no sa uh -huh. ng ng bahina. so sa usa ka balay nakita sa usa ka sundalo o si Juan Camus isa ka isa ka back no na uh, pag abri ab abri niya na adya ang dito ang um, imahe niyo dito so good no okay. actually that was the beginning of the devotion mm -hmm. of the santuario sa matter of fact may nga nato isumpay nato dito gi organize ni ni Juan uh, ni Miguel Lopez de Legazpi ang cofradia del Santo Niño mm. -hmm. making the cofradia del Santo Niño mm. -hmm. as the oldest no uh, uh, mandated organization sing sa sa nasod mm -hmm. so, okay this this eh in one Miguel Lopez de Legazpi ang unang hermano mayor mm -hmm. o muna no, siya ang kan ang kan ang ang, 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 history so din sa sa Cebu oh dinhi na nabarog ang kopradia na mauna ang nag sa debosyon sa Santillan ug ang unang Hermano Mayor mao si Juan Miguel Lopez de so all the Hermano Mayores and Hermano Mayores of the the